Grabe kainit. Pakaging na yung mga trabaho ron. Kauban guys, si Nanay Sylvia. Mangumpay. Grabe. Up ka na dato, ano no? Dato ka ito ng Bernice guys. Bye day mi diri guys. Grabe ka init. Bye guys. Tandong. Sa lubihan. Silong kita panagsa guys. Grabe ka. Isu ka init guys. Baba na diri guys. Bayan. Tungod sa kainit guys. Kumpay nga sabot guys. Kal. Guys. Kinabuhi sa probinsya. Mangumpay. Grabe kainit. Grabe kainit guys. Parang kainit. Oh, gining mo tay hayop mangita jud. Hayop eh. Laay man sa duyo may hayop pinag-usaran.
Wala mo ka, ano na si Media God? Dagat, balik na po sa dito.